Iyon na dayon ang mga tao. Uy, kamo diha nagplitig, nanindag mo kay wa mo kabantay kini na balay. Jawon sa mandiay. Kini na balay. Pila na ka tawo nagpuyo, di ra kabot og usa ka semana. Tagtulo ra kadlaw layas hagdan mga kaigsunan pagkagabi, murag gitangtang. Grabe gyud. Murag gyud dunay nagpantay pagtangtang ang mga sayop. Pero sa diha nga sila na dito nga undangan mga kaigsunan, pagkagabi nag-worship sila, kanuna sila nagampo. Ang mga tao na tingala, nganong niabot naman mong tuig, pa man mong mangiman. Namunta na sila, wa mo kabantay, so wa may among nabantayan. Suway mo puyo, ano na may mga dentista din hala, pagantubog mga karaan na balay, hindi mo dito, tistingin ninyo kung doon na may maghilabot ninyo. Diya sa inyo ni, waya manino. Kaya namay uban may nga na ako ng mga tao. Ang mga tao sa Diyos, mga kaigsunan, o sa gisulti dire, kung adunay magdaot ka nako, akong minanduan ni Satanas, ako pagabantayan sa Diyos. Kung adunay magdaot nako, mauning ang siltihan mga kaigsunan, ako pagabantayan sa Diyos. Dili tamahadlok mga kaigsunan, bisan pag-unsay atake ni Satanas. Atong tanaw ng magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom, magaingon ako matulog kang yuba, siya maong akong dalampanan ug buta na ako.